Mao sa gibuhat niya kay ganahan lagi kog lambay. Niadto pa siya dito sa Guiwanon. Nisakay pa gyud siya og motor kay haron makapangita og lambay nga tambok. Nagkisi-kisi siya kay hapit ng misa, giluto niya ang lambay, human sa misa giserve, "Father, imong paborito, lambay." Unya, sa may buhaton niya nako. Mingon ko, "Di ba na ako paborito? Uy, dili ko ganahan ana." Kang bugiro rin, no? Unsa kay bation nimo kung ikaw mo'y nangandam? Pare ay yati, pare ani. Arte kayo, di mo kaon. Sige, asa na kong naabot? Naningkabot na magi ko, nagkapaso-paso na ko sa tambot sus motor. Nya karon gilutuan, dili di ay mukaon.